Sa bang? Lo, so mo nimo? Sa lagon. Unsa ni siya kuan? Liso sa liso sa avocado? Sa na sa bang? Sa lagon ngay mo kuan kanang kape. Kani siya ba i-carbonize? I-carbonize nimo. Imurag Avocado coffee na. avocado. Kisa may mo nagpasiug duha na. Ako ro. Siya ko na, ko nang Expert. oh, siya ka nang Pitin ba ka nang ipagaling mo yung powder. Oh. nya lami na siya ba? Dili Mura gud og kuan, sinunog na mais. Oh. Carbonize man. Experiment. Kahit lang ni kayo kaysa sambal sa kuan. Tambal na sa sakit sa tiyan. Ano sa ni san lagun sa ipagaling karon mahumot. Sanlago na mo itom siya. Daw sa abdon pait man. Yo, susubraan siguro kasi. Bali, di na bali. Pinuhon unya sanagon. Mao din imong bisyo lo. Technique lang rin. Mga teknik. Experiment. Ang Mao ako ko na. na sa ako anong haplas himong haplas. Oh, haplas. Gibutang ako. Sinir. Lagi Ah, Arim nas tubangan lagi ay. anak ni bando na eh. Apas. Stang iro sa Mo din na lo. Karon pa na nimo, first time na nimo. Oh. Tamas penuhot tabang. Ha? Experiment? Muni ang kape ba. Pwede kay na. Galing ni kuan ba. Kamao sa ni DIY. Mo ni original DIY kaning duha. Carbon copy na lang ni. Galing. DIY oh. Avocado nga liso.